Nakoy apple dari mga unta, mga snack ta. Pinilit ng undo dasang adlaw. Man mahalin, ako na naman na ning hukub. Apple is a good snack ko no para sa pregnant women o sa mga naay hyperthyroidism. So, may snack ta. So undoy, nilakos undoy kay naigi asikaso. Kay panapi asikaso. Bilin ra ko dari. Ngajo ka. Ngajo ko. Masarap ka dapat. Asa man ka napahumot ng majo. Purgit ka na slim wheel. Aw nalipay kong na slim wheel kan ligo na si Jan. Ang kamera dari. Baligo ra bitin ni si Jan og kanang init. Ja, grabe gamong weather daris buhulas ni agi nga. Uwan jud sa kasimana. Ja, but pasabot sa kasimana pud way ligo. Oras mana? Ano humuta sa iro mang giluto nay? Sa mga kagahit ng ilis na grabe yung humuta ka adyo. Alingasaw ka kados ang ilong. Hi mother. Ay, sus. Tinapa di ay butangan ni mo udong nay. Oh. Dara. Dara mga kagahit. Udong. Og duha ka buok. Mega sardines. Mga naka-raised ang panood to mader. Wala din mo inununan. May nila ba isda? Wala pang inunan. Nahala. Kung bati dia, hala pira kay anong makakaag panood to. Humuta lagi kayo eh. Di humutan ko sa sibuyas ug ahos gisa. Karon mga kagahi, agamang saging. Yeah. Hinog. Basig magluto si Mama Ali og snack. Imo nang tudong kasi. Ayan yung kaigo niya. Basig magluto to si Mama Ali snack. Inigulo ni dalaring. Saging to pag nilagas ilang abo. Pangpaslak man lamang to ilang abo. By the way mga kagahida ko nadawat nga sa kakarton gikan sa LBC. Excited ko maabri dani sa ni kay suda ani. Actually si Tiri gipadad-an daani. Tiri gingan pero para aho kunog suda ani. Tani tan-awon karog sa ni suda ni mga kagahi. Ani bading katil gitagip-tipan man. Excited ko mo tanaw sa isuda ni. Kay baon ra man na haun sa og dis anigikan. Uy, ara mang daghan na. Ug do magkarton. Sa pakayatang langkaton ni arong maila ka jud ni karon. Igo mo ni natong karton kay puslan pa ni. Sumanig sad sa box mga kagahi. Nga sinina man day ni. Pakay galig. Namugod ko yung mga audience dari, mga bata. Dahil sa nga tubangan. Kari, dress nga lami. It's either kang Aliana ni or kang Lexi. Si Mami Tiri ray mo hatag ni Jura ng Injo. Kaya si Mami Tiri nakahibaw kinsa ni. Oh. It's either kang Aliana or kang Lexi ni. Thank you so much Miss Marisa. Isparas dari mong gipada ha. Si Tiri ray mahatag dani mga bata. Si Mami Tiri ray mahatag dani. Ano na yung mga sud para sa mga little girls. So si Mami Tiri ray mag-distribute dani nila ug asaag para ilaha. Pag sud dari guys is mga baby clothes. So please subscribe guys, Miss Marisa Isparas Vlog. Diyan tayo gahago danig pada. Patanawon mo na hagon sa ijang gihatag para na. Nalipay ang taong pagduha ka budget kadawat sila mga dress daghan. Salamat. Salamat. Salamat Tita Marisa. Salamat Tita Marisa. Salamat Tita. Kawasa ka mo ni Mami Tiri, atos kwartong Mami Tiri, pangutanas Mama Tiri hi injo na. Kaya si Mama Tiri may gisindan sa picture ug asa ila. Sa abtik ang mga kagwang. Abtik. Ag si Mother gikan man na natuog das lingkuranan, natanaw lamang pud sa dari nagabri. Wow, na day mga receiving blanket. Lami pa jud color kay blue. Ganahan just bibinin jud ni maghabu-habu. At ang mga postos bibinin jud daan ni puhon. Arang nga jang lami ag color. Salamat ka jud Marisa. So ato ning tan-awon ning nasbag, daghan pa man ni kaadyo uy mga sinina jud SBB. Mga puti si mga kagahi. Daghan pa jud ni kay laom maning baga.
Grabing daghanan ni sininas Bibi Ninja puhon. Siya rog magkagidlay pas Bibi Ninja dani. Di aga arang baga ara gazing daghanan ni mga baro-baruan man siguro ni. Kana bitong hukut-hukut. Hala ara gazing daghana ka ajo. Grabe gazing salamata ka ajo dani. Uy tabangan daghan kazog sininas Bibi Ninja puhon. Di apa gazing ipanadug plastic murag mga brand new jud ni Atong tan-awon mga kagahi kay excited ko. Sabaa magamang iro oy. Basta ganay mo saboy itong iring masuko jud ng iro Hala, saruk. Arang lami saruk. Wow, arang ka nice. Ganahan ka ajo ko, oy. Cute ka dos Bibi Ninja daan ni puhon pasuuton. Di apay isa mga kagahi, color blue. Iring blue, bonnet style si Ja. Nice po gajo, cute, iring-iring. Di ay daghang pajama mga kagahi. Tingag dusina bitin ni aramang kabaga. Hala, excited ka ajo ko mo pasuot daning Bibi Ninja puhon. Lamay ra bagajagjang tila kay di ka ajo nipis. Kita ko ingani ka to ning suroy ko pero wa ko mo palit kay grabing nipisa. Hala, maajo ra gajo pag wa ko mo palit kay di am di arang daghana ka ajo ang madawat. Di apay sando daghan. Hala, nanay pang everyday use si Bibi Ninja puhon. Lami ka si Jagtila mga kagahi. So grateful ka ko naghatag daani. Palabian mga jaghatag aram mga kadaghan. Lagi ning ampingan ti. Iba hindi grasyahan tag daghang anak. Mora pa ting ipasuot puhon. Arang daghanan mga ka adyo. Abi ko wa na di apam dai sa dagbag. Daghan sa dekado jang gipasla kari magbag-o jud ni. Lami ka pulo. Ara ka cute. Napa jay Paris nga short. Hala. Ara ka cute ka ajo. Oh, glass but not the least. Tiaga poy. Inutos nga murag pag din pinalit. Wow. Hala, cute ta. Ay! Oh. Bugnawon na ni ganahan danis ninja rin magsusuot. Nice ka ajo daghan si Ja. Ara daghan na. Like design. Arang daghan na. So daghan salamat ka adjo Ma'am Marisa Esparas daring imuhang gipanghatag. Arang daghan na ka adjo. Karabing daghan na. Naglibog na ko og sa ni paggamit daghan na ilisan ha kada oras ag bata. Arang masuot ti tanan. So arang lipadan na to day mga kagahi. Kay na po yung mga sinina si Bibi Ninja. So haning palabhan ni undoy mo uli si Ja. Na grabe daghan na ka adjo. Kini gajang pang newborn no kay arang daghan na. Arang lipaya na ha pati sliksi di pay pasliksi. Kada watong puzag dress lami badja putong ija ha. Grabe daghan na nilabhan si undoy enja. Thank you ka adjo Ma'am Marisa Esparas. Ako kay mo ma'am ko mo ate makalibog ko no. Nanad magud ko mo ma'am ja mo ate po nabuang na siguro ko. So ato sa ning hipusan ng mga kagahi kay si undoy retong palabhan daani. Basig aturan ni jalaban sa bay nga guba. Kusog magtubig didto. Ari magos family house magwawa. Ngisi-ngisi ko daan ni kay arang lipaya na kay daghan na gadto sininas Bibi Ninja. Kuno ay puhog di kalaba di na gyapon sa isuot. Liman ka puno guring bag. So apil ko sa prayers mga kagahi. Ngapon puhon maka-deliver tag safe bitaw. Ja healthy sa Bibi Ninja, healthy pug kupon puhon. Excited na mi kaadyo makakitang Bibi Ninja. Ako grabing ka excited na kaadyo ko mag-ilis-ilis ni ja puhon. Hanap kaadyo sinina. Anyway mga kagahi dali ko ipakita ninyo nangutang dai ko og mga PC products. Ang isuon kay gadil man daan ni. Dito ra po ko nangutang. Kay plano lagi ko nga manglaba. Niutang lang ko daan ni kay 1 month pam ko ni bayran. Kadto dishwashing liquid to jaga ni toothpaste mga essentials ra gud pud kanang mga importante sa adlaw-adlaw ba. Kini kining pahumot bito sa sinina ini ko maglaba. Gani utang po ko ring tough nga sabon so wala ni nanginganing kulura gumot ba. So balita na nang utang 712 pero isa pa po ni kabuwan hinuon. Matigum-tiguman pa. Kasuway ko na nilang dishwashing das ni agi giganahan ko mo na ning utro na pug ko. Kining tough nga lavender ug kulor wa po ko kasuway daani. Pero kining fabric conditioner kasuway ko na ni sa una murag maora buti nigbaho sa sabon kay mao magkulor. Pagwang pagpagahi-gahi man di man makuha. So mo ni hanggamitan mga kagahi sabon. Sa ahang mga sinina pero kabibi pirla ra hanggamitan kay ingus nanay proven and tested kuno ni pirla. Ipanood dyan na nagbalik kay haram na gipakita ninyo. Si undoy hapon pa tumuli so basig ugma na ni malabhan ni mga sinina nga hinatag. Paway sa kong magamay kay dali ra ko hangaton. So nakaluto just mamaalig isna katong saging pitong hinog. Saba ka juga mang iro oy. Gihat danday kong undoy mangga kay nangadyo mo ko mangga ganina. Gaan magmangga? Isa ka kumukaan ko dari mangga. Ako na putahan yung ni hapit na Yan na di siya ka maubos sa ling pag-uong. Makapuji dito. Maglandan ako. Uy. Mango bago. Hapon. itlog. Na nanalingin. Itlog dali. Isa mo itong lalingin. Sige, itlog. Narinig siya pita ko rin dali. Ganid. Hindi lang dali ganid. Lingin. Hindi, lingin. Lingin na. Pari na, di ba?
Ano ba? Ano ba? Ana. Atro. Ikaw na pala. Ikaw na. Ingin. Tukar, tukar. Ulit ko. Ibabaw, dali, idugtong.